karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Anong inuman ka? Doon ako problema. Dili na makasulbad sa problemang inom, Ken. Pauli na. O ganun dili man na. Kibaw ka, Yesa. Wa na ko mahibaw kung unsi akong buhaton karon. Naghapos ko sa sitwasyon. O dili din ako madawat. O gano'n dili man mo duwaton nga amahan ka na. Tungod kay sayop ang nahimong inahan sa akong anak. Kung saan ka, di ka kasabusultihan, ha? Mibrangka na ko nimo nga ikaw ang akong gusto nga mahimong inahan sa akong mga anak. Ikaw! Hubog ka. Dili pa ko hubog sa misulti ko nimo. Kung unsay niya sa akong kasing-kasing ug gunahuna ay Yesa. Klaro kayo ang akong utok nga itong higayon na. Dili ka kasabot. Nakasabot po. Pero dili ko ganahan. Nga mahimo kong rason kung nga nung dili ka manubag sa imong obligasyon ni Claire. Kaya ikaw ang bitaw ang rason. Kung anong wa na ko'y planong magpakasal ni Claire. Naglaro anong pagkasulti, ha? Basta na. Nakikauban diha. Nga naman, ha? Ikaw ako nimo. Ken, dili ko ganahan nga. Nagupon ni mo nga itong pagka-BFF. BFF? BFF? Bullshit! Ken, ihatag ni Frank ang phone. Frank, magsulti siya nimo. Oh, uy, kung kayo maipit ninyong duha ni boss. Tubaga na. Sige. Hello? Ayesa? Frank, mamalihog ko. Ayaw ginabuwagi si Kent, ha? Kung ganahan na siya mo pauli, ikay-drive, ha? Of course. Og, ayaw ginitaw na sa biyahe, diha. Ayaw na lang sa pag-inom. Ano bitaw ko mainom? Basta, kung asa na siya gusto mulakaw o banigyod. O lagi, Ayesa. Ikagimanubag na ko kung may mahitabuan ng Kent. Wala lagi may tabuan Ayesa. Sige, basta ayaw na siya paim na. Hubog naman na siya sa kong pamati. Ayesa. Sige, bye. Dalagi, daan pa ko nga. Lablab yun na ni musikit. Oh, nagmata ka, ma? Yung sa may di makamata nga. Taranta man kadiha. Nabalakan ako ni Kent, ma. Hubog manggod niya gisapot. Basi mo drive ba o niya madisgrasya? Uy, ako pa ni mo, no? Imo na lang ang sugtong sikit. Unya ako tinuod nga iyang anak ng gisabak ni Ma'am Claire. Aw inyong sustentuhan. Simple ang problema, ha? Anong likayan magyud niya, ha? Kamagisgot ko nga love na ko siya, ha? Kay naglibog pa na si Ayesa, boss. Tungod ni Kuya Hans ni mo nga, mo'y nagunit sa iyang liog. Gusto lang siyang pasakitan ni Kuya Hans. Gustong silutan tungod sa kamatayo ni Kara. Og basin, boss, nahigugma na sab si Kuya Hans ni mo ni Ayesa. Unsa? Unsa tong kisulti mo? Kaklaro ato pagkasultiha, boss. Basin ba kon na-inlove na sad ng imong Kuya Hans ni Ayesa? Dili na may tabo. Si Kara ang iyang higugma. Pero patay na si Kara. Og si Ayesa ang naakaroon sa iyang dool. Dili na mahimo. Og anong di man mahimo? Nga gikontrol man niya si Ayesa. Nagpakontrol sab si Ayesa. Boss Kent, lisod ko na ang kasing-kasing ng imong kaaway. Pero Frank, dili lagi mahimo nga ma-inlove niya si Kuya Hans. Makabuote ka, boss, kung mo nagibati ni Kuya Hans ni mo. Oh, Musamot na karon nga malayo na nimo si Ayesa kay may anak ka na ni Claire. ganong nahitabo man eh. Aw, nga na namin ang kinabuhi, boss. Doon nagay mga panghitabo nga di nimo kontrolado. Tungod kay laing tao ang gusto mo kontrol sa imong kinabuhi, Frank. Pero dili din ako tugutan. Hain naman ni si Kent. Di magit ko makatog, uy. Ano niya pa magkasgawas nagpaso-paso? Sir Hans? Wapag ideya mauli si Ken? Uwa pa, sir. O gano'n ikaw man ang mabalaka kung wapa siya mauli hangtod karon. Kaya wa may laing na balaka para niya. Paulit ako. Boss, ako lay drive. Dili. Ako drive. Ako Ah. man sa kanan.
Oo, lagi. Pero, kanang, imo na sakyanan, boss. Pero, hubog naman ka. Di mayo nga, ikay mo drive. Ayaw pagbuot. O sa magag, gusto ka nga si Ayesa nga akong panhiyo ni mo? Baliya! Boss, ayaw itong pabadlong ni Ayesa, uy. Nabalak ka na ba ito ni mo? Kung nabala ka pa siya na ako, niya unta siya karon. Saan man niya bagani nga, wa mo to siya mahibaw. Kung nasa ta? Di mo na siya. Kung anak lang nga simple. Pero boss, Kwan, mayo tingali nga, mo relax ka. Di man masulbad sa inom ang imong problema. Wala ka makasabot na ako. Nakasabot ko, boss, nakasabot ko. Wa ka makauyon sa tanang nahitabo sa imong kinabuhi. Sukad pa sa una, wa ko makauyon. Anong ingon ini man ang akong kinabuhi? May lami ang akong kinabuhi. Tungod ng bisit ka ma. May lami ang akong kinabuhi, Frank. Ibaw ka. Boss, Dili ko gusto mahigugma. Kay dili ko gusto nga maparihas ko sa akong inahan. Kanang bisit nga gugma, maurang miguba sa kinabuhi sa akong inahan. Unya karon, ako nasab ang gubon ng gugma. boss, mahimo man nimong kontrolon ang imong gibati. Ako na ninggi kontrol, pero dili yun ko kahimo nga mawha na ako karon si Ayesa. Boss, isamot na lang gibati nimo kay hubog manggod ka. Nganong dili man mo makasabot sultihan ha? Si Ayesa ang nagkontrolar sa ako kasing-kasing karon. Si Ayesa. Boss. Niya ba? Yanong tanan na akong magustuhan. Mauma sa'y gusto sa akong maguwang. Una na ako na mayo, pranga. Una si Kara. Una na akong nakaila si Kara. Nakagusto ko ni Kara, pero sa resulta, sa pagilailan ako ni Kara kang Kuya Hans, nganong nagkasilaman. Wa ko kasabot kung nganong nahitabo ni. Boss. Sulti lang tayo ni kung makapahuway na ka. Pauli ko. Sige, ihatod na ka. Katuog na. Di palagi ko makatog, sir. Katog dalag imo dito. Nabalakag ka ni Kent. O lagi. Sige matagbalik og storyaan na, uy. O lagi na balaka ko ni Sir Kent. Dali ko gustong ato siya sangko sa ospital parihas ni mo. Kinsa may mong tawagan? Imong cellphone, boss. Miring. May nanawag. Dalawa. Kung si Ayesa na, ako tubagon. Baby. Pero kung dili, di kong tubag. Utas. Ay, ang imom ni Kuya Hans ang nanawag. Kung tubag na. Ikay tubag. Ako nasab. Maipit na maging ko ini mo ini, sir, oy. Hello? Hain man si Kent. Nanoy kami matubag. Hain man si Kent. Boss, Kwan, hubog kayo? Pauli na. Mapauli na bitaw siya, sir. Igna nga akong nagsugo nga mapauli na siya. Kaya kung dili siya mapauli, pulis ang akong pakuhaon niya diha. Sir. Bye. Ipakuha ni mo siya polis? Dili ikaw ang makuha niya? Spoiled si Ken sa inahan. Bawa ngayon ana na siya. Katug na. Sa inahan? Asa man nila mga sinultihan, uy? Mas pinangga di tingali si Kent sa ilang inahan kay ni Sir Hans. Miingon siya nga pulis ang iyang pakuhaon ako dire. Suwaye! Boss, kanang, kung di ka ganahang mo pauli,
Aw, mangita lang tagkatulugan. Oh, No, kinsa naman sab na? si Claire. Ang dangan na eh. Ambe. Hello. Kung unsa gani mahitabo sa tong anak ining paghatag nimo konsumisyon ako, magmahay ka gid Kent. Uy, Claire. Kung tinuod man gani nga akong anak ka ng imong gisabak, siya ri akong dawaton. Wa kay labot! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!